This is oxygen, I'm net. Let's go! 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 Matay. Nakuam ni kini nga sinda nga akong nakuha, no? Kana pong kalubian na ni. Saong kapag bahin sa akong mga anak na ako mo kaya di ba kani si maglibog iniha pa ni. Ako gani sultan aw bitin libugam gani kinako. Awanan sana ako na yung saging. Eh kini akong saging katinuod lang di lang sa paghinambog. Di kantidad gini. Mo kantidad ning isa ka punuan ni og 30,000. Hybrid man ning saging. Daghan kay bunga sa isa ka punuan ni 20 ka buok. Kini ako nga sinda. Kuha man gini kay ako man titulo ni. Ug naay magbinuang diri sa akong sinda kaya ako pinakaisog ning lugar aw. Tingala man kog ako bukbukon bahalag kinsay mga matay pa tadiya. Basta kini ako sinda kuha jud ni wag ilaim kailo gani. Puya kaya yung anak kini boy wet sama doy. Ya kan bitak sebagai anak negara aku pinakaisog dire. Saka gatul si posing no. Paisugay mi ato bagatul ko karon. Mingaw ko diri god, urag way sukol ako diri lugar man. Sus. Sao nga batas ko to nang busing kay urag gigi to. Kaya panayo na motor ay. Ingawap ganda rin dapita ay. Kitag ni mo anay dire. Kami kay pangkulata yun. Atot nagugap kita ang motor. Uy, boss. Gusto man. Gusto ka dira. Unsa naman pagka dire? Matay, basin lahit naman po ng tuyo ni mong buanga ka. Sa problema ni mo day? Abot ko dire kay ninyo ko sa lugar na mo. Manay ko kay magpusta ko nimo. Sa ka kwarta pug ko or ikaw. Ha? Magigpusta ka na ko. Unsa may kapusta po nimo? Unsa man tong pustahan pod? Ang pustaan ay tao, kinsa ipinakaisog itong duha. O ba? Nganin lang. Adtoon to si Ardot. Ang tao na to, og kinsay musukol ato, og kinsay makapatumba niya. Saman, okay ka? Kana rin ay, kadali, kagamay na. Saman, sukol ka? Sukol pero hindi ta. Tara. Pantay. Ardot to Ardot eh. Kana si Ardot tong tipingan. Sir, gudeng. Pagdali ba? Kaya po kayo ni Moy! Asa na? O kana? O kana? Ikaw binugo ah. Kana atong tripingan ron. Pak, sige na. Dira gid may lagpisay pinakaisog na to. Huwag po na pod. Kuha pa rin dito na. Kuha sa mong mata. Ang tao na to, be. Sukol lagi ako eh. Sukol! Yaw isog gid ka no? Isog ta. Matay ning lugara. Wa gi makatupong sa kung kaisog dire. At kinsay magbinuang dire karon na awa gyud. O karon. Saman, kisay muna na to. Hagit og sumbugay na. Isugol bagay po na. Parang ikaw siguro ay una na. Ikaw niya, una. Aw. Way ka ba? Kulata. Nantawa ko. Jawas. Ako na si Hadlukon. May mats. Bantay bine. Lagi. Tara ako na to ning kaisog ni. Dot! Hoy, isa man ka. Sabay tuyo nimo. Matay isog mo yung depod ni. Matay sao mo na ako ni. Hoy, sa may gayan mo na, sa may tuyo mo dai. Ay Dot ka nang. Nanto ko'y baligyan ni mo ba? Kaya isa ka punuan sa saging. Tag 20 mil na lang to. Para ni mo, barato na kayo.
Ah, guganahan na. Gusto ko atong tag 30 mil, 40 mil. Eh, ganahan ko ng mga imported ba. Pero, yun na pa. Unsa man kanako day? Kuan, mga ingani kadak ang yang punuan sa saging ba? Mga ingani kadak atong punuan sa saging? Ha? Mau ba? Matay. Di sa ko na. Dili ko na. Matay. Isog begini tuh deh, kayak hadlok ko sa ardot. Damot. Ko kaani ka ha? Dayon dot ang kanang kuan ba? Yang punuan bitaw? Kay ang yang dahon mabunga nga bulik. Mangyayani kadak ka ba? Yani po kadak ang punuan. Mangyayani kadak ka ba? Yani. Matay. Isa ko na. Yun. Dili ko. Ano ba? Matay. Dili ka sa sige ko na yun. Dili ko na yun. Lah, yati na. Nahadlok sa ardot ni Abusing. Samot tag ako ani. Unsa ka niya no? Nga hadlok gisugid si Busing deh. Sam, ka? Isa lagi ko. Aw. Ra man din na. Dali ra tayo. Nya. Saman. Samanting. Kaya nimo to? Hadlok na mo si ardot. Isugay ko. Sus, kato lang mo anak buat nimo. Igo ra panglingo sa ardot. Ako, tanawa ko. Mas nahadlok pa sa ardot ang buhaton karon. Manay lang. Uba? So isugid ka na ko. Sige. Lakaw, at tuwa si ardot. Pasikati ko. Oh, pasikati ko. Kaya ni. Tuwa. Impas karon. Dut! Suka? Cuman! Nya. Nga naman isog ko. So ituyo mo. Sama Dot! Kita ka Oh, kita ko na nga naman day, ha? Matay. Sukol man. Isig gid sa Busing deh. Otruhan ako ginuang deh sino ilad na. Matay Dot. Kamahalo ka dua? Ano, 6 pag ko ka? Matay. Nangagit gigan ako sumbagay, ha? Unsa man? Oh, pangagit ko. Nga naman, iso ka? Yabag na isog sumbagay kani mo gusto, ha? Nya, unsa man? Isog ka? Iso ka pre, ha? Ay, gay! Kay kamo ang isog ka! Yabag! Nya, unsa man? Musukol ba ka? Sukol ka, ha? Musukol pa gini? Awan ni isa oh. Isahan gyud kana ko do. Luoy gani mo tingoy. Uli na lang ko. Action. Dire ka uno. Nahunta ko ibaligyan nimo ba nga kuan kanang punuan sa saging tag 30 mil dili. Ay putla. Ready 1 2 3 action. Yati. Hadlok man ano kita makasa. Yati. Hadlok mo si Busing ni Bu. Sige. Gardot. Kita ya re. Bang. Kita. Ngano man, ha? Kita mo ko. Buka. Ode ka na lang eh. Tabi ka na hadlok ana yung dua. Matay. Tuan. Ayo natay ko. Si ano bigay kadlo ka ni. Dato tre. Nya, unsa man? Musukol ba ka? Sukol ka. Ha? Musukol pa gini? Wait uyab, kinsa diri wait uyab. What's up, Babok? This is Next 101 Vibes. We make your day more fun. Woo! So, shout out. Ikaw na dito. Ikaw na. Ikaw na dito. Kaya na. So, una, shout out to Ryan Di Maria. Progba, happy birthday, Ray.
Yun, sa mga kamasbit po, lang Cloudcast. So, lang Budoy, ilang Van Ek, ya. Silang Kevin. Silang Gwyn, lang silang ay. Limot ko ban. Katagan lagi lado ay. Hospital po ako silang nabagyo. Manggoda Jocelyn. So, salamat kayo. Nasi dai, nasi. Ng prokuno gwapo dia. Silang ang Carlo Noy dia. So good luck po sa kumigo gapo long yatulog kan. Basta para pulakan to, tag sundalon to. Okay, salamat mo to. Shout out ko sa tanan nga taga sa Lupisayna. Salamat sa iyong pagsuporta sa akong mga kaubanan sa Prin. Salamat kayo tayong tanan mga pre. Yun, shout out ko sa akong igagaw nga si Martin Dumaog. Amping niya agaw din sa tanan mga classmate ako sa una sa high school, elementary. Kung uban pa ilabi ng mga taslo group na mo sa high school. Mga brad, amping mo kanunay. So, shout out po ko sa kong manghod si Gisa Ostero na siya YouTube channel. Si Isay Sinsi, gasin ganahan mo. So, shout out ko ni John Aaron de la Cruz, TJ Caliso, ni Ariel Takugdoy, ni Rinald Hambo, Expedito Maisling, si Kit Bihante, Raymond Lisundra, si MJ Albios, Julie Suranyog, Gleben Roy Abugan, Alden Bahian, Freddy Sumili, Frilin Caburnay, Mariel Ferrer Sumalpong, si Joanna o Joanny Maisling, si Jimbert Aplaka, si Alkem Bisangre, si Lailani Masayon, o sa tanang mga DS department pod. Akong kauban si Cheryl Tumanda, si Charimart Lampa, Judilyn Zamora, si Jason Marshall, si Cheryl Buhay, si Johnny Alborte, si GC Handumon. Shoutout po ko ni Janvic ate, ni Monica Jean ate, Christine Ann Palanas ate, si Chloe Hinuktan, si Kurt Jorgan Pagrigan, si Jorgan Bartonico, Clyde Lumantas, Aljon Dave Bulyas, Adonis Cabural, Rusian Bularon, Pata Gaming, Reggie Maglinte, ug ang asawa nga si Ate Ibe, Aite, nilang King ni Care Capriccio, Winston Capriccio, Evon Capriccio, G-Share Ambuang, Bray Lumantas, Engelbert Puliran, Kini Kainkoy, Dave Bulyas, Rosemary Bulo, Perny Baguhin, si Delfred Santiago, og sa Kuanday, shoutout po ko dira sa Rokita sa RK Cellphone Repair Shop nga naayo rin akong cellphone tungod nila, og shoutout po ko ni Ibyang nga taga RK. Ay Byang, kanindot sa ngalan kabati sa angga. So flex lang po nako di ay Michael Barbershop dira sa Katipa. Barato ra kaayo, tag 30 pesos ang paalot. Og shoutout din po ko sa among mga amigo, sa akong amigo si Dem Mansuito og sayang grupo nga Amo ni Vines. So shoutout din po ko nila. So ayaw mo kalimot sa pag-like, share og subscribe sa among YouTube channel para naa mo pirme. Salamat. Goodbye mga go.